Gaon sa kana. Hot na. Guba na sila. Lagi ni mga. Apa berarti nih? Ayo, naik kesangkut, kay. Awo nga. Bigo kay murag dito masino. Ako na. Agad. Hapit ni dako ah. Ay go, kuha ka bok. Biting dak. Gig na rin ka pa. Ah, ako na. Dako. Sige na, ako pagpagabya. Naman, naman. Oh. Agad. Oh. Ah, naman deh. Sabihan pa, ay dakang tilapia pa. Ano? Kami, papi, mami. Ay, labaw ko. Ano? Kasitop si Marang Gutay. Ah. Apa? Hah? Di apod. Apa? Apa? Agad. Palpak na dan.
Kau kagawan Ming? Kagawan Ming? Ming. Kan kagawan. Kau paman maluto Ming? Apa maluto hawan? Atau panghiluan eh? Oh, hiluan sana tuh hawan. Oh, hiluan sa kay. Ya pila ka buok nga kinabiyahan ato to. Ato na. Ano ni hawan? Hawan ko na dalag. Tilapia. Hawan na eh. Sa Tagalog pa na dalag. Ato nang lutuon ni ato ang kuandron. Saan na isog ba? Suban ako ni ang pirituhon. Ako nang lutuon ni akong kinabiyahan. Sa sinog ba sa galo? Ihaw. Ihaw man to. Ihawin. Naluto na gyud ang nag-asam nga hawan nga dalag sa Tagalog. Mga saming kay luto lagi mo ato kinabiyahan ming hawan. Total beng, kanina na kana kugulo ming. Lagi mahulog lagi na hawang nag-asan.